karong buntaga mga igsoon, isip inyong padrikura, pag nausab ning dagan sa atong pamaagi santos nga misa, no? Kay ang pari nga nagwali, dili agis likod, backdoor. Kay nga naman, medyo nako'y special nga tuyo ninyo ba? Hagiton mo nako ba? To believe in yourself again. To be innocent again. To be trustful again. And to dream again. Mangandoy ta pagbalik. Atong pangitaon ang kalidad nga gipangayo sa Ginoo nato. Nalang ko'y damgo nga ipaambit ninyo. Damgo ni nga, damgo kay mo na magditinuod. Nga di na ito magkabot. Damgo na, oy, bali ang tinuod, ana. Di ba mo, ana man ta? Pero, day, kining maong damgo, day, basa haragod, aduna ni katumanan, kun ubanan sa kooperasyon sa katawhan, o sa panabang sa kahitasan. Unsa man ang damgo, kanang bata, kay, mura magsi, Father Abit, ug mata. Unsa man ang damgo, atong hinahinayon pag kuan ang damgo mao kini, ang hagna maghimo og bag-ong kasaysayan sa piniliay sa lungsod. Nga mahimo unyang panig-ingnan sa kabag-uhan sa probinsya sa Bohol ug sa tibuok nasod. Ang maong piniliay limpyo, hapsay, matinud-anon ug malinawon. Brad, ganahan ka ng maong damgo, Brad? Ganahan si brother, ambot ka mo din ha. Pero akong padayonon ang damgo ha. Ang mga hagnaanon magpili sa ilang mga pangulo minanduan sa igong kahibalo o maayong konsensya. Dili sa kaikog, dili sa kahadlo, o dili sa kwarta. Brad Luloy, okay ba ka aning damgo ha? Atong padayonon, Brad ha? Ang mga hagnaanon magpili og mga pangulo nga mahadlokon sa Dios. Adunay igong katakos, matinumanon sa moral nga balaod, manalipod sa kinabuhi, maalagaron sa tanan, ilabi na sa mga kabos, ug maampingon sa kinaiyahan. Ang mga kandidato sa lokal nga piniliay sa hagna, mangampanya nga dili mamintaha, dili manghulga, ug dili manghatag og kwarta. Uy, pahiyom-pahiyom man mo. Mura kuan ka ng dako kay kahulugan ng inyong mga pahiyom. Sa pagpangampanya, ang mga kandidato maghisgot sa ilang plataporma o programa para sa lungsod. Dili maglinabayay og hugaw o magdinautay sa usag-usa. Pastila, no? Murag natulog man mo. Hey, ganahan mo tayong damgo. Ang pangutana ba mga igsoon, pwede pa kaha o posible pa ba kaha kitang mausab? Ang kahilom yun, no, pwede na mayong o, pwede mayong di. Pero daghan, kasabot ko, kabalo ko, daghan, mubati, moingon, di na. Ani gining Pilipino pader. Pabida ng it's more fun in the Philippines. Kidnapan, kurap-rapan, daghan mga kapan-kapan, no? Daghan ang uban mo ingon, it's next to impossible. Mangutana ko ninyo, inana ba ang inyong pagbati karon?
o dili. Sagol-sagol, o dili, Pero mga igsuon, ako personally, nagtuo ko nga pwede patang mausab. I am a believer. I'm sure you also are believers. Pero walay nagtuklod ninyo. Tuog ta Ginoo. Tuog ta nga naatay kausaban. Kinsa may gahimo nato ter? Di ba ang Ginoo man? Ang Ginoo nagbuhat nato nga naay saktong panabot ug naay kagawasan. Dili man ta mananap, nga di na ta mausab, di man ta robot, nga kumaw na itong kahimtang, mao na gina itong programa sa kinabuhi. If you are a believer, like myself, mutuog yun ta nga mausab pa ta. Again, mubalik ta sinugdanan, uban sa kooperasyon nato o sa panabang sa Ginoo. Unsa may atong buhaton? Unsa may atong buhaton aron matuman ang damgo? Naali mga suggestions ba? Sugyot lang ni ba niya? Pwede ni inyong dungagan? Pwede po ninyong kuhaan kung di mo muuyon. Pananglitan. Ang numero 1 gyud, atong kumbinsyhon ang mga lokal nga kandidato nga magsugod og bag-ong kasaysayan sa piniliay sa hagna. Kung di sila nato makumbinsi, maglisod ta. Ato gid silang kumbinsihon. Unya, kung muuyon sila ug magmatarong panahon sa kampanya ug eleksyon, ato silang pasidunggan. Pinaagi sa pagkulit sa ilang mga pangalan diha sa usa ka nindot nga landmark sa lungsod. Ambot kas nung amay ug muuyon ba ani? Mudaog man sila o dili sa eleksyon, handumon nato sila sa daghang katuigan tungod sa ilang pagpili sa katarong labaw sa pasidungog nga tawhanon. What do you think? Okay ba ni nga plano? Kana bang tagaan nato silang oportunidad ba nga makahatag og kaayuhan tinuod para sa lungsod? Ato silang pasidunggan. Laing sugyot. Kini example lang ni sa landmark lugar, example lang ni ba? In memory of those Hagnaanons who chose to run for public office with all honesty and integrity. June 2013, pananglitan lang niya, Orencio Oxtiro for mayor. Example lang gud na. Ibutang. Bisan pag mapildi siya mudaog, niya kintahay gikontrahan siyang Alma Moreno. Ibutang po sa Alma Moreno Spikas for mayor. Wala na mo matter kung pildi mudaog. Pasidunggan sila basta magtarong. Kaduha, Alberto Dispo for vice mayor. Ibutang. Kintahay gikontrahan sila Spikas Ogie Alcacid for vice mayor. Ibutang gihapon siya. Basilio Uy for councilor. Ibutang. Unya sa Pikas Yuyoy Bilyame. Ibutang gihapon. This is the new face of Hagna politics. Kung mutugot kita og ubanan sa panabang sa Ginoo. Laing sugyot, maghimo tag karatula, atong sulatan, kung imo kaming paliton, dili ka namo pilion. Siyaro. Ganahan pa ka mo palit. Kana kung tinud-an na gyud ta, di gina sila mamalit. Kung maninood gyud ta, or karatula atong markahan, we are not stupid. We don't sell votes. Kaysa tinuod nga istorya, ang tao radyong stupid, mubaligya sa iyang katungod. Gahapon, dito ko sa Tubod Monte,
Nagsulti ko aning maong damgo sa mga ginikanan o sa mga magtutudlo sa tubod monte. Pareha ninyo, naminaw sa sila ayo. Way nagtulog-tulog. Unya, day tigulang, hands up siya, ingon siya, pader, tigulang na ko, pader. Di ko tagahagna, pero niabot ko sa hagna. Pero tigulang na ko, pader. Di ko mudawat og kwarta. Panahon sa eleksyon. Niadtong miyaging eleksyon, pader, dihay niyanan ako. Paliton akong boto. Dili ko, ako siyang giingnan, dili na ko ibaligya ang akong katungod. Tigulang ning babae, nangapangag na, pero ang iyang kasing-kasing kumpleto pa. Di niyo pakpakan? Hinaot ko nga mahagit ta ba? Unya kining maong mga karatula, ato niya ning ibutang sa atong mga balay o sa atong mga establisamento sa hagna. Ibutang na to. Kana kung muuyon ta o musuporta aning maong damgo. Kung dili, di man ta kapugos, makiha ta, mamutang ta, di ta mananghid. No, mananghid ta. Pero uyon ta, atong ibutang diha sa imong balay. Tanaw nato kung ang politiko muana panimo ug mupalit sa imong boto. Basig wa sa kasabot sa in English nga we are not stupid. Pwede po atong inisikon para masabtan. Ha? Laing sugyot, hangyo nato ang matang estudyante nga maghimog hamubong sulat para sa iyang mga ginikanan ug kaigsuonan. Ang sulat maghangyo nga dili magbaligya og boto alang sa ilang maayong kaugmaon. Ang anak sa usa ka kandidato maghangyo sa iyang ginikanan nga dili mamalit og boto para dili mahugawan ang ilang pangalan o kaha-apelyido. Ganahan kaday nagyango-yango si Inday kay estudyante man Ha? Mao na nga importante kaayo pananglitan